Good day mga kapuburing alagad. For today's video, kuyog ta kay among suruyon ang bag-o nga spot kung musaka sa TCH. Busa, let's go! Pero sa dili pa, kinahanglan ta mo biyahe gikan sa lahog pasaka sa maong tapit. Samtang nagbiyahe, atong makita ang mga kanindot o presko sa TCH. O good thing kay misaka may ani nga weekdays, so dili kayo daghan ang mga bulot-bulot ba, di ba? May mga Oscar diha. Bitaw. So kung mo saka mo diha nya labi na ka nang mingaw kaayo, na talagsar kay mga magbulot-bulot nya dili samok ang dalan ba. So mo na nga at least amping gyud ta. O sa pila lang ka mga minutos, naabot na ta sa Easy Cafe. Sakto gid kaayo nga walay laing customer kay among gipapahawa. Bitaw, joke ra. Kung ganahan gid mi mo laag sa TCH og weekdays kay dili kayo crowded kung aduna kay ganahan nga spot nga mag-unwind, matagbaw gid mo. Labi na hilig kaayo tag picture, labi na kuyog ang atong higugma o pamilya. Siyempre, sa taas nga biyahe, dili malikayan ang gutom. Sakto kaayo nga nag-serve sila og mga pagkaon, coffee, dessert, og etc. Nga swak sa atong mga budget. Pwede pud ka mobayad through GCash kung wala kay dala nga cash. Dili lang pwede utang. Og while nagpaabot ka sa imong order or sa inyong order, ma-amaze gud ka sa mga views kung nature lover ka. Mawala imong problema kung makita na nimo ang mga gitawag nila og lake view. Og ang kurba sa bukid no nga presko kaayo sa mata, abli sila Lunes hangtod Domingo. O kung mapuno na po na ilang area dito sa ilahang sulod nga venue, so pwede kayo mo accommodate sa gawas gabahin sa kubo. Mga kapobreng alagad, suruyan niya ninyo ha?